Welcome to Wala kaming channel. Main Bunta, guys. Kami sa Josephine Homes. Walking pag may time. See you later. Guys, morning guys. Crossroad mi kay dagang kay sakyanan oy. Wow. Dili ta dapat taga kay kita ra mag lakaw-lakaw. Wow. The view is bakit ang view? Oh. Wow. Vlogger beta niya what view. Nice kaayo. Kina. Burag bag-om nigi harvest. Ano siya dire? Nice kaayo. Yung arang diri kay kuan. Pero private road. So di gyapon ta mo kumpiyansa. Lagi kinay kaming oh. Okay. So, gipangwaan og buan. Pag Kanang itanumay ba tanaw? harvest nila? Gipangwaan og kanang itanong na pud bitaw. Amo ba? Kanang iyang Relax ang big guys, okay. Kaming na ang among sundo guys. Kaming na ang kuan guys, ang military. Grabe kalaya. Dilmonte, tagagidan ni tanan ka. Habi ba? Datawag kit ba? Siya guys. Okay, kinapit. Pastilan. Ang kaning mo yellow guys, yellow. Karon na nagunong namo guys. Tay mo na gyapon. Magwalk dami eh, balik. Ha? Ayop ni. Morning guys, welcome back. Human na mi nag-walking og ni drop by mi diri kay ate, nagpalit mig batsoy para pamahaw. Oy, nana ra di ba? So, see you later guys. Thanks for watching. Bye.